tubig sa lungsod sa Cordova naka-recover na sa oil spill nga hinungdan sa pagkalunod sa MV St. Thomas Aquinas sa Talisay City ni adtong Agosto sa miaging tuig. Si Professor Ida Pahila sa University of the Philippines Visayas nibutyag nga ang ilang chemical assessment sa water, sediments ug biological samples nga gikuha gikan sa mga barangay sa lungsod sa Cordova kay slightly contaminated na sa petroleum hydrocarbons. Bot pasabot nga ang Cordova nagsugod na og recover gikan sa oil spill. Si Resurrection sa Daba, hepe sa UP Visayas Oil Spill Response Program ug expert sub sa mga mangroves nibutyag nga less than 1% sa 36.4 hectares sa reforested mangroves sa Cordova ang wala pa ka-recover sa oil spill. Apan wala niya girekomendar ang pagtanom og mga mangroves human sa oil spill tungod kay mobalik ra ang seagrass. Siguni sa Daba nga wala ra maapektuhi ang coral reefs sa lungsod. Ang pagtuon naglakip sa Barangay Alegria, Bangbang, Camolinas Poblasyon, Katarman, Dayas, Pilipog, Kulan Poblasyon ug San Miguel. Si DNR Central Visayas Public Information Officer Eddie Liamedo niingon nga kinahanglan pang magpahigayon og laing water quality assessment sa mga lugar nga naapektuhan sa oil spill base sa Clean Water Act. Matod niya nga ang report ni Sadaba ug ang ilang findings mamahimong gamiton alang sa mga laka nga buhaton sa DNR batok sa Tugo.